mga people, mga human beings na wala pa nag-subscribe sa YouTube channel, please subscribe Ami Green Vlog, like and share and comment below. Na ako'y customer, mag-haircut ako ko og buhok. Ato na po di siyang kuanon kanang haircutan og buhok para manindot ang iyang buhok. Ngani ang buhok ni Mango, daghan siya og mga white hair. Puluran siguro di pagkahuman ako og haircut kay para mawala niya ang mga putik-putik nga buhok. Akong gibutangan og mga hair clip ang buhok ni Mango kay sectioning ko sa iyang buhok aron sayon ra siya haircutan. Ang dali ra nindot pud ang resulta if kuan jud ta magamit jud ta og mga hair clips sa buhok. Nanion na pud pag haircut ang buhok. Mugnaon na to ni ang buhok ni Ma'am kay para manindot na pud ni. Pahaktan yung likod ani para nindot tanahon kay atong i-even ang cutting dili jud kaayo nindot, mas maayo jud og imo siyang haircutan nga zigzag para guwapa jud ang resulta. Nga na ang pagputol og buhok dili tarungon, binuangan lang gud, jama-jamaan lang putol. Kaya aron ganahan pud mo diha kaysa tong ganahan magpa-haircut mo diri. Kaya akong kuanon kanang pakpakan ko na yung mga buhok. Yung usahay di ta magtingog kay mag-concentrate ko ani unsaon ako ni pagputol kay kinahanglan jud mag-concentrate mag-haircut kay dili pwede og magsigig haircut magsig tanga-tanga anang ang utok lupad-lupad di pwede kay dili jud kakakuha sa style ng gusto sa customer nga iyang imagine nga magwapa ang iyang buhok. Dapat gwapa jud ang resulta. Ato jud siyang tabasan og maayo, mura jud gatabas bagnuog nga wala gyud tarunga. Pero nindot ni pagkahuman ang iyang buhok, sure na manindot jud kaayo. Ya si Ma'am medyo baga jud buhok, munang ato siyang inganiun kay kapal yun ang buhok ni Ma'am, daghan-daghan jud kaayo as in super nga anak ko ali nga side ni ang buhok sa gihapon ato gihapon ni siyang haircutan ato ni tarungon ari nga side kay tan-awa daghan jud kay buhok si Ma'am, murag magliso jud tag control ani unsaon na kung pagpanipis ang buhok kay medyo daghan jud siya. Una ato dyan siyang tabasan sa ilalom, kuhaan ug maayo. Aron mo volume pod ang buhok. Ang volume na siya pagkahuman kay namubuong uban. Binisaya ra ta kay magtagalog ko diri maglisod ko ha. Ang hirap kasi magtagalog kung minsan magtagalog ko tag panagsa. Mas nindot man ang color. Kung mag-gray-gray? Oo, ya atong hayagan gamay imong buhok. Mas nindot man ya kani siya makuan siya mag-gray ang color ani puti. Kani basta ato siya i-gray ang color. Sila ang multicolor na dito ba? Ang gusto ron. Oh, mura pag highlights ma'am. Magtingog ang gunting tungod sa kuan sa buhok, kaligon sa buhok. Yatingog yun siya as in. Tungkol sa kabaga. Tungod sa kabaga sa buhok.
gwapa ka naon gingana. Kuyawa. Dito kakita lang. Style sa pinuplan sa upan. Wala jud ma'am. Never jud ka murag karon pa jud mo kita og mga haircut nga wa dinhi wa dito Karon nga pa jud wala makita jud sa wala kuwan. jud nakamugnag ing ana. Siya og magtikwas-tikwas nya dili mo siya makuha. Ako na kung pangitaag pa maagi. Yung saon siya pag cutting aning dapita kay murag jud nag-play away. Mura siya ganindot na tanaw mo daring dapita nga. Ato siyang gikatingan sa tungoy. Para maanyag na jud kaayo. Kung tikwas man siya, so akong gipangitaag paagi para mawala gid ang tikwas. Tinagsa na lang ako ni cutting ang iyang tumoy. Kaya aron makuha niya nga muraga play away nga wa ko kasabot og asa siya padulong. Akong gikatingan og sa tumoy niya kaya aron makuha ni para manindot di ba? Pangitaan siya nato og mag-create siya ka ugalingon natong version. Kani sa buhok ato Kating lagi ipakita. ganahan ko, ang sama man yung buhok, alam naman yung Tracy naman yung kabuok. Papajuta na human og cutting sa buhok ni ma'am kaya ato Pero pa angay ko na sa gihimog na. iyang ko, depende mo. Sa tanang viewers, ako nga si Miss Human Being na gyud karon. Kung gusto mong mutan-aw human being ha, atiman na. Ganahan mo. Nag-mix ko og color sa Schwarzkopf kay si ma'am color ato iyang white hair pero di nakabiran ang white hair. Apply ko og color sa buhok ni ma'am nga naay mga puti-puti. Ito siyang koloran para makuha niya ang iyang mga white hair. Human na ko haircut mo na akong gibuhat. Mga tawa tama, mga tawa tabi. Hilom kay ang kalibutan. Light kayo. Like kayo. Paano ka? Si color na. Dahil pagka-gray. Kana lang mo. Brown. As gray? Hmm. O ngayon na iyahang. Hello mga people! Muna ni ang buhok ni ma'am o mga human being. Gwapa ng buhok si ma'am. Humanadyo ko og haircut, humanadyo ko og color. Muna ni siya ang ato ang resulta sa buhok ng gi-coloran. Kanya ato siya pong kagon, nindot gihapon. Gwapa lang gihapon, bisag unsaon, di gyud madaot. Nindot ko ang iyang haircut sa buhok. Hello mga people, mga human beings, sa tanan nagtanaw sa akong video, daghan kaayong salamat o sa sunod natong tanaw, balik-balik kon. Salamat, bye-bye.